Gisuportaan sa mga mayor gikan sa 44 ka mga lungsod ug 3 ka mga dakbayan dinhi sa lalawigan sa Sugbo ang baruganan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa pagpahunong niini sa pagbaligya og dolomite gikan sa lungsod sa Alcoy nga gamiton sa pagpagwapa sa Manila Bay. Mipirma og resolusyon ang mga mayores uban ang mga mayor sa dakbayan sa Bugo, Karkar ug Talisay ug usa ka resolusyon niadtong Setyembre 10 nga nagpadayag sa ilang suporta sa Kapitolyo sa tinguha niini nga maprotektahan ang kinaiyahan. Matud sa maong resolusyon nga kung padayon ang pagkuha og dolomite sa Alcoy, dako ang kadaot niini sa kalikupan ug kini nagpasabot nga usa kini kadakong kalapasan sa katungod sa matag Sugboanon sa usa ka balanse ug luwas nga ekolohiya. Sa yuning buwana na sayran nga ang dolomite sa Alcoy mao ang gipadala sa kauluhan nga mao ang gigamit sa pagpanindot sa Manila Bay. Nahibawan sa Kapitolyo nga walay public consultation nga gipahigayon sa lungsod sa Alcoy ug sa lalawigan kalabot sa lokal nga pagbaligya sa maong minerales. Wala usab environmental impact study mahitungod sa extraction sa dolomite sa maong lungsod. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga ang domestic nga pagbaligya sa dolomite wala nalakip sa Mineral Production Sharing Agreement kon MPSA nga mao ang gikasabutan sa Dolomite Mining Corporation kon DMC. Tungod sa maong mga kalapasan, si Garcia mi-issue og usa ka cease and desist order sa domestic nga pagbaligya sa dolomite ug uban pang quarry resources gikan sa Alcoy sa tinguha nga mapugnan ang pag-issue sa tulo ka ore transport permit nga pending pa karon sa Mines and Geosciences Bureau 7. Pinaagi sa resolusyon, girekomenda usab sa mga mayor nga sutaon pag-usab sa Kapitolyo ang mga permit sa DMC o PMSC aron mahibaw-an kung nakakomply ba sila sa mga balaod o regulasyon sa nasod. Gusto usab sa mga mayor nga masiguro nga ang maong mga mining company naghatag sa ilang makatarunganon nga kontribusyon ug bahin sa tanang LGU sa probinsya nga naapektuhan sa ilang proyekto. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.